guys, welcome to my vlog today. Uy, intro, bro, kaya ang vlog. So, uy, ako ang vlog, tawag. So yeah, what's up mga Doraemon, bali, atong parang, atong video karon kay kuan. Limon challenge. Kauban na po nato balik si kuan sila ira ko sa ubang lalaki. Katong na prank nako gabi eh. Gabi eh. Ay itong niaging gabi eh. Niaging gabi Kasi maingon kasi ako istorya. Guys, dami ka tulog guys. Yung hindi ko gabi. Oh, wala Bale. na guys. Ang mechanics ani guys kay dapat dili siya mo bawal ni ana dapat dili mo bate ang nawong normal ra ni ana mana ra basta once mo bate ang nawong pindi ka score na ko din dili ra na mo atong button guys natay pangutana nako ipangutana siya naabo siya pangutana ko ay nagpangutana ko aya niya dito na kuan din iguman niya kuan sa limon aya siya monster. Yeah, start. Di na rin gayon guys. Excited na ko. Kuan, gabi na sa inyo kay gabi na ron. Oh yeah, start. Let's start. Patapatutik muna tayo. Pangutana na. Okay, pangutana. Okay, utok. Okay, utok niyan. Okay, utok. Iya, saya pangutana niyo mo. Ano ba bulat ni Lay? Ha? Lay. Bisa mo na siya. Kuan. Okay. Dili na nga na mga kuan. So, manday, mga joke. Kaya mga kuan na pangutana tarong. Pero, May mga binom-binom na. Dali yun. Go, ano eh. anong imo man siyang anong hindi ko na kasi cameraman na account si ganyan. Upan sa chewing gum. Uy, ikaw gubutang nga to. Balik. Kuan, muatan amot ang i-video karon kay i-prank naman ang camera guard na sinika pero yung palit man si chewing gum ganina kada ko gani boss ni sili so mong na-prank siya nakaon yung sili ginahinay pa niya gampi kay una niya nagit yung kuan niya wa man niya nakita ng sili di patay untang pero yahay kapag ipalitan yung screen kaya kuan dali na dia. Ay lang. Oh, may pamatanan na. Okay. Gila yan. Wow, ano yun? Ngayon gwapo mo ko. First blood. Wala, score na ako. Wala, bating na ako. Bate, pang naagnoong bate. Samot. Kaya zero daw. Wala na, puntos na nako. Wala na. Hindi, mag-pick up ako dahil. Okay. Ako na pod. Pumuntahan na. Guys, basta mabate yung na puntos na nato lago din. Di na siya pwede marasa. Ito din siya naskuha. Di siya pumuntahan na nito. Ay, sige. Pumuntahan na. Ha? Yan ang gwapo kay sa ting. Ang anong gwapo siya. Kiping laki manit eh. Aba mo din ako. Okay. Vlog ay. Walay. Dahil nalibang. Wala. Ano, buka na tayo. Wala, may aslam din eh. Yeah. Anong gwapa ka? Huwag kang maingon na kay laki man ka. Tambay man ka. Tinood biya. Tinood yan, itingog. Okay. Uyab-uyab nagay kang Anong RC. ikaw si Reyna din sa Nungas? Kay pinakagwapo. Bate na yan.
Guys, 2-0 na balik. Og kinsay mapildi ani nga challenge, pakanon og sili. Lugi ako dito ah. So, cool magpanon. Malong di ko mas luman lagi. Sige, ako na Paul, pumunta na. Ano, gusto ko Kita ka na, oh. Ulit sunod. Ulit sunod. Unod. Kuan, yung ni mo ka. Kataga gabi eh, man ko mag-exercise. Exercise. Kabalo naman na guys, yung exercise na mo sa gabi eh. Eh, ikaw. Dalawa na lang. Ano naman to? Hindi ko na kaya. Oh, guys, ba't Linda, wala pag ikaw ng utana. Ikaw. 3-0. Tama na ready for last na na. Mulos na lang. Okay, punta na. Dali ka. Sukul na ka. But nga di sound effects. Okay, yung ganun story. Hilo man. Gila yun. Di niya, ito lang. Balik-balik ko na dyan. Ay, sorry. Ano ba ito? Ano bayad ka? Natana ka na, kita ka na. Ada tahu dia. Paano guys? Ay, Doraemon, yan ang bayat to. Ladlad kayo, tulungan ko papa. Papa, katadlo na ka. Nara oh. Tara, pakita ni. Tara ka na. Shaolin Soccer. Balik. Ikaw. Kuli ako papa katadlo guys, ng bayat ko. Kaya wala siya anak nga baying. Lord. Lord, hindi ko na kaya to. Eh, paila-ila. Ate nang no. 4-0 guys. Balik. Ay, anak, ni, takot ko ni. Pakpak! Hindi ako papakpak kay gunit ko sa kamera. Pakita sa ako kung nawong. Oh, kita. Kasi maingon naman eh. Pildi, na 0 siya eh. Oh, 0 oh. Kuba ang nawong. So yeah. Ay, kung ano na to punishment, Doraemon. Ang sungkuan. Kasi punishment. Ate, punishment, sili. Ala ka. Hindi na mag-usap. Usap. Ay, ay, So, ang punishment guys. Mga ni guys. Ano na yan? So, tara guys. Dili mo niya. Oh, Green, manggol na. guys. Guys. Gamay na kayo na. Ay, Doraemon. Oran na mga Doraemon. Yak, lata. Kan ano yun? 1, 2. Ay, kita yun. So yeah. Wala, panalo tayo mga Team Jory. Okay guys, kan ano? Wala, kan-ana. Kan-ana, kan-ana. Kan ano? So manig. Lagi ang gitulo. Kan ano? Wala ni. Sukol-sukol mag-challenge ka. Balong banga, week pa kayo. Wapagay na lutas, sukol-sukol na. Paa ka ba? Kumpisaan na sa moron. Gagi, kuha na ba kanya ni Ka? Ano may iwan mo ni Ka? Balus ko. Di pa kaon ganyan chewing gum ganyan Ako na gapakaon niya. Siya gabutang ato nek, siya gapalit. Oh. Ah, sige ka. Sige Kan ka. ana. Sige ka. Wala man ko gitulon ni. Marua dyan sa kuwaan. Ano? Ala wala gikaon nek, wag gitulon. Gitulon, gitulon. Ano? Sagpaa na Maro, to, sagpaa. Kini balos nek. Kasi maingon ni mo ginabalsa na. Napaisa. Naka-bleed meal ang manghod, naka-bleed meal. Hello, kani. Kasi man eh. Oops. Isa pa. So yeah. Guys. Ayun na. Ay, So, guys! ito na mano di rin na kuto ba mong challenge guys and kung giganahan ka nga kuan ay sunod ni natay challenge sa school na wait pa kay ka huwag pa ka na lutas
sa Ubang lalaki daw. Hello, Hey guys, Inday. punta ay ginahan ay palihog sa follow sa social media accounts guys na guys gawas. Iwa ko sa Facebook nimo. Yan na yung kamat yan na. Janessa. Kani mo ina, mo ni akong social, mo ni ako ang account Facebook guys. Muna akong account. Dili ana yan na kamot. Ana. Mo na akong i-edit mo ba na? account Ilok-liyok guys. pod. Ilok ko. Ana ra ana. Oh. Muna akong Facebook, guys. Oh, ilabay kini ka. Oh, Facebook ni mo na, Facebook. Ana ra, pundo. Oh, mo na yung Facebook guys. Si Kwan, intro na niya ba magbuhat na sila YouTube channel guys, mao din nila intro. Okay, sa yung intro. Uy, dili may liwat ni Dudong. Yeah. Yeah guys, mga social media accounts guys, na diya guys. Dili may liwat ni Dudong. Nagaraon. Kwan, Si dapat Pangapa. Jurimon. Di Nakoy ko na tawag niya magpa- Jurimon. Mojod. Paliw para sa social media accounts niya, Jurimon, na diya kan. Kung giganahin ka nga video, please like. Then, Follow. dili. And subscribe. 1, 2, 3, go. Subscribe! Peace out.